Hello guys, mayong ito ako ipakita nyo guys. Ako ipakita nyo fiber guys na gigamit sa linya sa tower. Ako ipakita nyo guys sa yung fiber guys. Gas suporta sa tower guys. Gini sa ilalong sa yuta. Ayan manhole. Ayan siya guys. Ang amuhang kuanon guys, gini o. Ayan siya fiber guys. Amo nang ipanitan siya. Ingani pa muna siya guys. Ingani pa siya. Yung suludan mau ni o. Gini. Ini sih guys, kagmay kayo ni guys, mura siya buhok. Kita nyo. Kagmay kayo maklaro po. Kagmay kayo, mura buhok. Muna siya ang sumpay guys. Kagmay kayo. Muna siya ang sumpay. Kita nyo. Mura sa buhok pero si gagmay gani siya guys. Grabe na ni siya ka gamit ini guys. Ano ni suporta sa mga tower guys. Ng fiber. Ang inyong ato ang mga cellphone. Ano ni kapan ga hatag og signal. Sa mga tower. Ano siya? Murag hindi kasaligan guys no kay may kayo kung na din gamit kayo murag sa buko ilang guys yung klaro ito murag sa buko yun pag may kayo muna siya among isumpay ito yung ipadulo gamay kita nyo ito nang klaro man ano siya guys para tubod ano siya para tubod ano kayo nito tubod Lanao del Norte. Kini mo ang kuhan dari yan isindi ni siya dari nga lugar. Kini mo ni mo ang para sukod guys oh. Ano mo sa ka asa dapat pila ka kilometro ang ay naputol ano siya. Ano mo pila ka kilometro ang putol lapit. Mura siya gradyo gamit kaya dapat ang gamitan marto guys limot guys sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel o share lang niyo akong video aron dagan po makakita sa video guys. Kalimtin nyo guys. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Mura to guys. Salamat ya. Bye bye.